Hallelujah et Adonai kol goyim shabachu kol ha'umim ki gavar aleinu chasdo ve'emet Adonai le'olam. So Adam in Gan Eden was allowed to benefit from the light of the first day. By means of it, he was able to see from one end of the world to the other. Tungod sa kahayag nga naadiha. Tungod kay walay ngit-ngit yun ba? Hayag yun. Ang dinhi, makita pa niya bisag naa sa US. Tungod kay walay natago, tungod sa kahayag. Sa ato pang gitawag og ultimate awareness is naa kung naa ang gitawag og primordial light. Halimbawa, maglaag-laag si Kaba dito sa Canada. Niya naa sa Pilipinas diri si Adam. Makita niya si Kaba dito sa Canada. Oy, naniod doon na ka, Kaba? Nga naman, walay nakababag. Tungod kay ang lights nga gigamit is ang gitawag primordial lights. Ang ultimate awareness na tungod kay ang primordial lights ni Hashem na. So muna sa ulam haba, naa na ang primordial lights, naa po ang gitawag mo. Ultimate awareness. Kabalo na katanan, tungod kay makita ni mo tanan, tungod kay walay division nga nagbabag kung naa ang gitawag primordial lights. So it emanated from the glory of the Shekinah, which will be enjoyed by the tzaddik in the future. Ang mga makatilawan is katulang mga righteous. Oh, katong mga dili righteous, is dili gina mga tilaw. Mao gani nga sa katapusan panahon sa binanaway, walay daotang tao nga banhaon. Para unsaon man, ang pagbinanaway is maoy panahon nga ihatag ang reward. Kay pag human anang resurrection, 40 years lang after resurrection, is ulam haba na. So kung banhaon og apil ang daotan, makatilaw og apil ang daotan sa gitawag og ulam haba. So unsay tuyo nga nung banhaon ang daotan? Wala na. Wala tuyo. Tungod kay ang sinod sa daotan is ang kamatayon. Wala naman sila sala, bayad naman sila. Ang ilang nabayaran is ang kamatayon. Ang ilang bayaran sa gihinom is ang buling naman lang nga nahimo sa sala. So the special light was of the spiritual kind. It emanated from the glory of the Shekinah, which will be enjoyed by the tzaddikim in the future. They will be rewarded with enjoyment of the light of the Shekinah for having studied Torah. Unsay rason nga nung makatilaw sa gitawag og lights tungod sa pagtuon og Torah. Parihas ani. Mao gani ako nagdasig yung kuninyo nga maminaw gyud ta kay wa man po tay buhaton kung wala tay buhaton ini ka gabi eh, kay tinguli na man agikan sa trabaho maning kamot gyud ta nga makapaminaw sa Torah para maka-appeal ta og enjoy sa gitawag og lights nga ihatag ni Hashem sa panahon nga maabot ang ulam haba. So daghan ay kung ano ang tura sa ganitong naging Sabado atong hisgot nga ang tura is unsa makaluwas gikan sa kamatayon kay walay bisan kinsa nga pwede makapatay ni mo kung nagtuon kag tura. Nobody can snatch you from Hashem because if you study tura, you are under the Shekinah of Hashem. So kung under ka sa Shekinah ni Hashem, nobody can snatch you from Hashem. So they will be rewarded with enjoyment, ang mga tzaddikim nga makaabot dito. Tzaddik meaning righteous. So sayon ra kita 7 lang. Oh, more than that is holiness na ang tawag ana. So pwede ka ma-righteous pero dili ka huli. Kung mabuhat kag butang sobra sa pagka-righteous, sa minimum nga kailangan lang nimo buhaton ang tawag ana, holiness. So ang tanang holy, righteous na siya. Pero dili tanang righteous. Uli. O puli, makasabot mo anang, kinakadungog ko anang, pangutana sa unang naabade ay goy, righteous nga dili huli. Naay daghan. Katong mga butaw nga mubuhat lag butang sumala sa gisugo sa iya, nga pag yung 7-7, ragyo, duwa na ginisubra. So, mubuhat kag sobra sa imong giminimum, ang tawag na holiness. Ang righteousness is nakabase ragyo na sa butang gihatag sa imo. Sabutang gisugo sa imo. Sabutang gisugo sa tuwa. Okay? So they will be rewarded with enjoyment of the light of Shekinah for having studied Torah, which is compared to light. Unsa ang light?
is ang pagtuon sa Torah is compared to life. On the first day, Hashem created time. So before the first day, is wala pang time. Apil siya sa gitawag ug nating. Ang nating wala na time. So pag imo na sa first day, diha pag pudihimo ang time. On the first day, Hashem created time. He assigned a 24 hour. Mao gani ang first day sa una, 24 hour lang gyapon. On the first day, Hashem created time. He assigned a 24 hour. So, hour period today and night. So, ang isa kaadlaw, adlaw o gabi, gitawag na siya tanang isa kaadlaw, is comprised na siya sa 24 hours. So, He commanded the light. Ingnan niya ang light. Sugo niya, your dominion is by day. Ang imuhang panahon is kanang adlaw. Oh, pag abot sa human sa adlaw, gabi na, iya na po na sa darkness. So, to the darkness, He said, your dominion is by night. O sa dihang nahimo niya na tanan, nahimo niya prepare, nahimo niya ang katong primordial light, o niya, nahimo niya ang light o ang darkness, then, gisugo na niya, nga ikaw diha adlaw, diha ka na, sa adlaw ka, gabi ipo, dripo ka, gabi ipo ka, nakita na sa mga gahom na mayo. And it was evening, and there was evening, and it was morning, one day. So una ang gabi ikaduha ang adlaw. Mauna ang counting sa kalendaryo sa Hudiyo is magsugod o gabi. Kay unang gibuhat ang gabi. Unang gibuhat ang darkness kaysa light. Mauna ang pag-ingon og pag-ingon og Sabado, ang kwintaan na niya is dili pagsiga sa adlaw Sabado, kundi dili pagsalop anang Biyernes. Mauna na ang kwinta Sabado na siya. Ingon, and Hashem saw that it was good. Nakita niya nga kini maayo og dihay kagabion. Dihay kabuntagon, one day. At the beginning of the second day, the firmament, kanang kawanangan, existed. But it was immersed in water, just like the earth. So ang heaven, og ang earth, water sa ibabaw, heaven, water sa ilalom, so tanan, water. Oh. Hashem then commanded, let the firmament become stable. Okay, kaos man siya tanan, gasagol man, puro man tubig tanan. So, naingon siya, let the firmament become stable. So, iyang gipix. As a result, the waters above the firmament were divided from the waters below the firmament. So, ang water sa heaven, iyang gibuhatag division o ang water sa ubos, iyang gibuhatan o division. So the water above the firmament evaporated from the heat of the firmament. So ang tubig na naa sa ibabaw sa heaven, is ni-evaporate siya tungod sa heat sa firmament. While the tubig pod dinhi sa earth is ni-evaporate pod, paingon pod sa earth lang hapon, apil sa earth, kay within the atmosphere of the earth is considered as earth. So ang tubig is mo evaporate na siya to create rain. Okay? So the water above the firmament evaporated from the heat of the firmament, which is fire, and this water later condensed to form rain. So upon completing the firmament, Hashem named it Shamayim, heaven. So ang water dito sa taas is considered to siya put as fire. The water above the firmament evaporated from the heat of the firmament. Ano madaghan mangut sila dito guan sa firmament, which is fire. And this water later condensed to form rain. So upon completing the firmament, Hashem named it Shamayim. So katong sa heaven, nga water nga iyang himong gipix niya is gitawag na niya og heaven. Sa Hebrew na siya Shamayim, heaven. So the name Shamayim reveals the secret of the substance. So makita nimo sa iyang ngalan lang mismo, gireveal niya kung unsay naa niya. Ngano makaingon man ta og fire? Tubig at the same time fire. Tungod kay ang word nga Shamayim is composed of reveals the secret of the substance from which is passion fire ish Shamayim. Ish
And water, meaning mayim. Ang water ana is mayim raman. Shamayim is shamayim. Shamayim, ang iana is 1/4 e, pinakalit is shmayim. Combining to form a composite shmayim, gitawag na siya og heaven. So fire represents the attribute of justice. Water stands for the quality of mercy. Monang heaven was created in the justice and mercy. Justice means fire, and mercy is water. Makita nato na mismo siyang ngalan, Shamayim, Ish and Mayim, Ish Shamayim. So, in the second day, also, makita po nato, Hashem created Gihinom. Gihinom had 7 different compartments, just as Gan Eden. Just as Gan Eden does. And a sinful person is placed in one of them according to his deeds. Sa to pa, na lesson na po na ko ni sa una, no? Naisgutan na ko ni, hopefully na appeal to, kung ano, kanang 7 division of Ginom and 7 division of Gan Eden. Na lesson na to na sa una, na dihindiha sa Ginom, ang pinakauna ni mo matilawan is fire. After sa fire, matilawan ni mo sunod ice. Butang kag ice. Aisan ka. After ni mo ang katilaw kag ice, ibutang kag tubig. After ni mo makatilaw kag tubig, ibutang ka og kanang deep silence. Kanang mingaw juga ayaw nga murag mabungol ka sa kamingaw. Hangtod nga daghan pa hangtod ma-rectify yung ka within 11 months. Kay kung daotan ka, daghan kag sala mo na makabot kag 12 months. Pero katong dili kaayo daotan, kanang para sa tuang na yung mga salang ginagmay, 11 months na siya. Particularly good and Jewish. Bisan ang Jewish nga kuan is 11 months na sila. Tungkol kay birahon sila ni Abraham. Birahon sila ni Moses sa kuan sa Gihinom. So on the second day, Hashem created Gihinom. Gihinom had 7 different compartments, just as Gan Eden does. And a sinful person is placed in one of them according to his deeds. The wicked are punished by being thrown into the fire and consumed. Sunugun siya dito. Mura siya blue torch ba? Niya ka ng blue torch, wala ko kabalog pila na ka-degree. Pero naingon to dito sa, naisigutan na to sa una, nga ang kainiton sa Gihinom is kung ana ang kalayo, ang pinakaibabaw niya nga kainiton is 2,000 degrees centigrade. So kung naka sa within sa kalayo, init kayo. Samot lang naka sa utlanan. Kay kanang kalayo is tana siya tulo ka level. Sa first level, first degree lang niya daan, first level lang kalayo. Yeah, sa within sa first level, naa tulo ka level. Top, middle, o bottom. Dinhi katong gagmay sala, tong mga righteous nga naisala ang gagmay, tong gamay na lang hinluanan, pero 2,000 degrees centigrade na. Ang bakal is matunaw na within 600 degrees centigrade. So unsa day kainit ang tinugdan. So kanidiri sa tinugdan, is dili na siya subject sa 12 months o 11 months. Ang ibabaw o ang tunga is subject na siya sa 12 months. 11 months ang nasa ibabaw, ang nasa tunga is maupod ning mga tao nga katong naka isgot sa ngalan sa makagigahom na nadis tunga. Katong tao nga naka sala sa gitawag o pujimhabris na nadis tunga. Yeah. Kaning naada din sa butom is mauni katong parehan nila Hitler, kanadagang kayo napatay ganyan ang mga Hudiyo, kanahinos yung gayo ang crime niya, na walay kapasailuan. So, kining naasa tunga, naada din sa butom yun niya sa kalayo is wala to siya pagkapalom. Dili siya subject. So, ang iyang pag-asa is maabot ang masyak. Ngano man, sa panahon pag-abot sa masyak, ang Gihinom mapalom. So, diha pa siya makapaulay. So, looy tong daghan, daku kay kaso. Nina sa butom. Kay naa siya sa tinugdan sa kalayo, init kayo niya, dili pag siya subject sa 12 months. So kita nga, medyo kuan lang kayo, carry lang, sala ginagmay, is kung dili kahit dakog sala, dire, babaw ra. So after pila ka adlaw, balhin ka sa ice, gikan kang init, butang na yung ka sa ice, aisan ka, sus, mura po kagisunog.
Kaya ang actually ang ice is pareha na nagkalayo. Tawa ng mga kuno, ihikap nimo init. Ang mga ice nga gikan sa eroplano, gaso-aso, ihikap nimo init pero ice na. Ana siya. Eh na kita man ko ana nga mga ice gani sa aircon. No. Mo na siya ice sa eroplano. Sige ko kita ana gani ka duty man usa kuan. Assign man ko dia sa airport sa una maintenance dia sa airport. So permite mi kita ka ng mga ice ipanglabay sa gikan sa eroplano. Aso-aso na, ibutang na mo ng tubig sa planggana, ang tubig mabukal. Mura siya kalburo. So, dito po sa Gan Eden, yung anak po, pero niya na itong Gan Eden, kay ang Gan Eden is wala na siya na-create sa second day. O, to na siya sa third day na-create. So, unya na sa third day na ito isgutan ang Gan Eden. Second day sa ta. So, sa second day is diha po na-create ang angel. Dunay mga angel na na-create. Kay dili po ta ng angel na-create sa second day. Naapoy angel nga nag-create sa second day, naapoy nag-create sa fifth day, naapoy nag-create sa six days after sa pagsindig kan dungan sa pagsindi o kandila. Then doon naapoy nag-create sa after seventh day. Doon naapoy kada adlaw nga nag-create. Kaya na magsulti tag maayo sa ato is kataw. Create na siya angel. As the same time, nag-create po nag-demons kung magsulti ng bad sa tersikat tao. So, on this day, sa first day, Hashem created five groups of angels. The Arilim, magtakasabot yun na ni Arilim, akong gitry o kwanig hapon, gitry na kong research ba kanyang isa-isa. Malakim, Opanim, Serapim, ang kakashmalim. Wala, kaning Aralim, dili na ko matrace. So, on this day, Hashem created the five groups of angels. Primero, Arilim, Malakim, Opanim, Seraphim, og Kasmalim. So, there are other types of angels that were created on the fifth day. After the six days, during sa human sa pagsalop yun, na po na-create nga angel niya, na po na-create nga angel sa human sa seventh day yun, na po na-create nga kada adlaw create, so daghan ang creation sa angel. So the angels were not created on the first day. So that no one should erroneously assume that they were partners with Hashem and creation. Walay nahimo nga angels sa first day. Tungod kay gilikayan sa ni Hashem nga inigabot sa future generation, makaingon ang future generation nga dunay kauban ang Hashem sa pag-create sa kalibutan. So it is still interesting that at the end of the second day, Hashem did not declare his work good. Diba kabantay mo sa second day, walay good. Oh. As he did on the other days. Okay, sa so first day na may good. Sa third day na ay duha ka good. Oh. Fourth day, good. Fifth day, good. Sixth day, very good. Seventh day, nasamot ka good. Ang walay good sa tanang adlaw, sa pito ka adlaw, is ang ikaduhang adlaw. Mauna gani nga ang mga Jewish nga kuan nagatambag sila nga kung panahon magtukod og igusyo, magtukod og balay, or bisan unsa nga gustong tukuron, dili maayo kung mahimo dili magtukod og first or second day. Tungod kay ang second day, Lunes na sa tua is naadiha ang gitawag og badlak. Ang gitawag badlak sa Katoliko is ang Biyernes man, pero dili sa tura very good na siya ang Biyernes. Ano man, mauna yung completion sa creation ni Hashem. Mauna ang gitawag niya, very good. So, second day, walay good. Pag-abot po sa third day, duha po ang good. Ano man, tungod kay, ano nga walay good diri sa second day, tungod kay, anagong panahon na, diha man ko naghinom gibuhat. O tungod kay, ang gihinom gibuhat, walay maayo, tungod kay, diha man good. Anang nahimo ang ginom, diha man gud kuanon ang dautan. Nakauno na ang Hashem og dautan. Ang tao dunay mahimong dautan, mo na buhat og ginom. Anang second day. Pero ang tinuod pod usagid sa rason nganong wala siya taga-igod. Kay everything created is Hashem is good man. Pagkahuman niya buhat, everything is good. Although walay good din sa second day. Ang usa ka balik nga rason diha nganong walay good is tungod kay ang tanang creation sa second day is wala na siya mahuman. Wala na siya mahuman og didto na siya nahuman tanan sa third day. So ang third day nga creation apil ang second day nga creation is nahuman na tanan sa third day. Mao to nga
ang third day dunay duha ka tub, dunay duha ka maayo. So the accomplishment of the second day did not deserve praise because they remained incomplete until the third day. On the third day, Hashem finished the work of the second day by gathering the water into oceans. Hence, after the creation the third day, Hashem stated twice that it was good and thereby included now and complete work of the second day. So, ang completion sa third day is appeal ang second day. Mao to pag-abot sa third day, which is Martes, double tub ang madawat. Mao na nga, nagtambag sila nga mong tukod mo, ang pinakamaayo gyud na adlaw is Martes. Tungod kay ang Martes, third day, is dunay duha ka tub dia. Pero kung dili mo makabuhat sa Martes, then maayo pod sa Biyernes. Tungod kay ang Biyernes is very good. Asa may mas dako, ang very good o ang duha ka tub? Duha ka good. Di na nato na matubag no. Mungutan ako ana sa rabay, asa'y mas dako ana nila. Oh, nangutan ako sa rabay atong niagi. Unya na nako na hisgutan inigabot na sa creation of man. Tubag sa rabay. Dito na sa 6 days. Hisgutan ako ang storya namon ni schoolman. Yay dako kay siya kuan. Nagisgot na sa kalainan sa Jewish soul sa Gentile soul. Nagisgot siya kalainan. Nagisgot po siya kalainan sa body parts, sa sinews o sa kanang gitawag o limb sa so limb sa Gentile o sinews sa Gentile o sa Jewish sinews o sa Jewish limbs. Doon na siya ay kalainan, dili parehas. Huwag ato nahisgutan sa pag-abot nato sa gitawag o 6 days, then gihibuhat ni Hashem ang tao. Okay? Para, kung ano siya ba? Valid yun pagkaisguta. Hashem did not apply the expression good to water, the second day, water mana, because it would later be used to destroy mankind. Wala niya taga, good ang second day, tungod kay ang second day is diha magunyag gibulag at tubig, nagisgut na siya tubig. So wala niya taga ang tub, tungod kay nakita niya nga kining tubigan ni mao ni ang gamiton niya pag-destroy sa mankind. Tungod sa ilang sala, both the generation of Enosh and the generation of the flood were drowned in punishment for their sins. Tungod sa generation Enosh, kay sa panahon ni Enosh, dunay flood nga nahitabo. Kay na-contaminate gid maayo ang kalibutan tungod sa sala sa panahon ni Enosh. Pag-abot ni Noah dito na grabe na gid. Global na gid ang pagkalunod. So pagkahuman na, there was evening and it was morning, second day na. For it was only on the sixth day. Pero ang pangutan na karon, ngano second day man ang tawag sa ikaduhang adlaw? Ngano ang first day? Wala matawag sa Torah og first day. Ngano pag inibasa na to sa Torah, there was evening, there was morning, itawag niya one day. Ngano one day man? Tungod ka, ana first day good is ang oneness manggood ni Hashem, mismo ni Hashem ang nagisgot na magunog pagkawanis niya sa iyang pagkasiya. Ang pag-reveal niya sa iyang pagkasiya. Kunya, anong itawag o guwanis is dili na basta-basta lang nga one lang taas na siya kaay nga panahon in which 24 hours lang gihapon na siya. Pero lahi ang counting tungod kay ang counting sa 24 hours na to is lahi sa 24 hours sa first day, second day, o third day. Tungod kay ang ato ang 24 hours is nagbase na siya sa tuyok na to sa sun. Ug sa moon. So ang ato ang 24 hours is nagbase lang na siya sa light nga gihatag diha sa fourth day. Pero ang 24 hours nga naa diha sa first day, second day og third day lahi sa time nga naa sa fourth day. 24 hours gihapon to pero it is a very long time. Nga usahay na himo nang lalis sa science ug Torah. Nga daghang kaayo ang mga rabay bisan hantud karon nga dili motuo nga before sa human nga tao is dunay nag-exist nga other entity before the heaven and earth were created. Ngano man dili man ato malalis kay tungod kay duna may mga facts nga nakita, mga puzzles nga nakita sa mga discovery nato. Na dunay mga dagkong mananap in which wala sa Torah, wala sa atong story nga naay mga dagkong mananap. Mga dragons, mga kon wala na siya. Pero unsaon man na ito pag-reconcile nga dunay may mga fossils, mga bukog.
nga nakita, in which kung tanaw na to, gikwenta nila billions of years. So dunay mga rabay nga mutuo nga kanang gitawag og one day is apil na dito sa katong gitawag og panahon sa mga panahon sa katong gitawag og dragons, panahon sa mga dinosaurs, in which gilunop to siya, mao ganing first day puro tubig. Tungod kay sa first day mismo is duna na yung mga daghang nahitabo ato kay billions of years to according sa ubang rabbis, billions of years na siya. Pero daghang pong mga rabay nga dili mo to ato. Katong kuan, katong mga dinosaurs nga nakita nga mga bukog, according to some rabbis, even our mentor, naingon silang fabrication to siya. Kanang kuan to siya. Mali ang pag-count. Ana, so dili mo to. Pero dili na to malikayan nga labi na sa ato mga batanon karon nga hilig kay mo tan-aw mga YouTube nga kon makita nila nga kuan, so mahimo ni siyang resulta, mahimong atiyas ang musunod nga kaliwat kung magsigik tan-aw ano na sa YouTube gani. Naa na tay isa ka kaubanan nga ingon ana na tungod kay gitry og reconcile ang gitawag og discovery sa science og kaneng sa gitawag og creation, in which dili makita sa Torah kung asa diha dapit. Oh, yang gi try og kun ba reconcile nga sato pa kung una billions of years ni naa man ni makita man ebidensya naa man sa mga museum, billions of years man ni sato pa dili tinud ang gingon sa Biblia nga 6000 years. Karon wala na. Mo na nga ang Torah makita na to nga kung imong pasubrahan og tuon unya dili ka kabalo mo hatag og giveaway og kanang barahan na sudlanan ba. Kung ang usa ka butilya, kung punon mo na siya maayo, dili ka kakitag-uyog ana niya. Nganuman, wala man siya space nga hangin, then pag uyog nimo, dito mo dagan ang ubang tubig, unya mubalhin na po ang hangin. So mubalansi-bulansi siya, kung asa ang kanang iyang uyog, tuwa ang hangin. Pero kung naka-impact siya, tubig tanan. So naka-impact siya, tubig tanan. Unya, imong yugyugon ang resulta na niya, mabuto na siya. Mga kaning creation is very broad. So ang kaya lang nato i-explain is kana lang yung makita nato nga gisulti sa mga rabbis, o dili na tamo try o grasp sa katong sa science. Dili na. O kuan lang nako, pasalamat lang ko kay ang akong anak, bisan o hilig kayo mo tanaw ka ng mga science nga kuan, pero gina-reconcile niya sa Torah. Munang na-appreciate po niya nga how wonderful is Hashem, ganong nahimo niya. Na na-reconcile man, na-kwan niya ba nga na-reconcile niya sa Torah nga ingon-ana. Nga pag-ingog tuho, makita po na to sa creation nga ang tuho nga exist. Karoon pa na-discoverihan, pero sa una na, disulti na. Hallelujah Adonai, kol goyim shabachu kol ha'umim. Ki gavar alenu chasdo ve'emet Adonai le'olam.